everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. O garon di ka sa bagbahay, ara. Imo, laing envelope. Oh, thank you, sir. Are you happy or not? Tell me, Ara. Happy ka, sir. How about you, Tisoy? Answer me. Happy or not? Oh, happy sir. Good. Good. Basta magbinutan lang mo na ko, Ara, Tisoy. Mabula mo. Sir. Sir, salamat kaayo. Siguro di namin makakitag-amo nga parehas nimo. Nakita ninyo nga akong kaayo ug nakita sa ninyo ang akong kangilad. Sir, Basta naamo na ko, labanan tamo kutob sa akong mahimo. Pero kung magluibon ako, mausab ka to mahitabo ka ninyo. Sige, dihaw na mo. Tisoy. Ngano ka? Nagpaningo man ko ka. Para. Usaw na ko pagbiya ning dapita. Makaako ka sa pagbiya niya? Nana sa imong mga kamot ang tubag sa imong mga problema. Para. Oh, mihunong ka man. Magpada ako kwarta sa kumangon. Oh, mao ba? Labing maayo. Sige. Di ako na. Maayon tagdi ka na lang biya pa, Herbert. Kinahibaw ko. Maglisod ka na sa paggawas sa halwa ni Mr. Carpio. Di na, Herbert. May nag-text. Sa man yung numero? Mr. RJ, claim your PEPP remit. O, may number nga kibutang. Sa bisan asang branch aning maong Money Express. Si Manang Herbert tingali ang nagpadaan ni. Pila ba, pila? 50,000 ang kipada. Ano? Uy, kadako ko na anak ko. Oh, bayro di. So, gikan yun ng manoy ni mo, Herbert? Oh, bayro di. Si Manoy ang nagpadaan ni. Oh, nakita mo na? Dili lagi makatugot si Manoy Herbert ni mo nga pasagdan ka. Pinangga yun kasi mong Manoy. Pero ganun, dili naman siya mo kontak na ako. Dili na siya na ako makontak ang iyang cellphone. Basin nag-usab og simpak. Bisa na. Dili siya makatawag na ako. Wa ta mahibaw. Uy, ug unsay hinungdan nga dili siya makatawag nimo. Pero sa gihapon, magpasalamat kong Manoy bay. Nga ilang gyud ba, RJ? Tinuod ka? Oh, Maris, luwas na ko sa problema. Huwag din malimot si Manoy na ako. Maayo hinuon. Og ang imong tabang nako. Salamat kayo. Pero dili na lang nato gastuon. Niya. Gidamon ko. Pero RJ, ako naman naghihatag nimo. Ayaw lagi ubos. Tungod kay niya naman ang solbat sa problema. Sige. Ikaw ang mag-iko. Basta, ang importante, nga makahuman gid ka sa imong pag-eskwela, okay? Oh, Maris.
Sir, Unsay problema, Ara? may isulti lang utak ko nimo, sir. Kalabot ni Kang kinsa? Kang Tisoy. Kang Tisoy Mandirigma? Nga naman. Sir, nahibaw na siya sa usa ka matang sa atong negosyo. Mao ba? Maulagi ka na, sir. Mao nga makigsulti ko na siya nimo. Tungod kay nahadlok siya. Ug kay nahadlok, unsay ang buhaton? Gusto siyang mapauli sa ila. Unsa? Oh. Nakalitan siya. Kay Kuyawan, nahadlok. Magagsulti ko, Tisoy. Ariglado, sir. Come in. Lingkod, Tisoy. Lingkod, Sir, sigarilyo. Ayaw ka malaga. Bisag aircon, pero pwede makapanigarilyo ka. okay, sir. Lighter? Salamat, sir. Gipatawag di ka tungod sa mahinungdanon nga butang nga atong panagsultihan. Sir, How true nga gusto ka nang muuli tinuod na, sir. tungod sa imong nahibawan. Sir, pasaylawan ang taon ko. Pero, wa man gud ko magtuo. Nga, naabaray ka ani. Okay, padayon. Kuan, sir, kini, Nahadlo ka. Hinungdan nga mubiya ka. prangka, sir. Oo. Mao gid ang tinuod. Okay. Pero may kunting problema. Ang sa problema, sir. Problema kay nahibaw ka na, Tisoy. Sir, magkasalig ka. Kung unsay ako nakita, kung unsay ako nadungog, magpabiling kumuta. Bungol usab ang akong daunggan. Yes, samtang manag-amigo pa ta. Maugyod na imong buhaton. Apan kung masuko ka na, ug magkakontra ta, imo nang iyagyag ang tanan. Dili ka na may tabo, sir. Samtang amigo pa ta, di ni mo na buhaton. Pero, kung magkakontra ta, lahi na ang istorya. Sir, Gamit ka na ko, Tisoy. Ug nawili ko ni mo. Labaw sa tanan, dili ko gustong isud ka sa kahon. Sir Carpio, Mauna yun na. Kung muuli ka, dili ko magpugong ni mo. Pero huna-huna. Kung unsa usab ang akong mahimo diha nimo. Kadtong kwarta nga imong gihiwaman nako. Papas na kadto, Tisoy. Pero kung luiban ko nimo, nahipaw ka na kung unsa imo nangatan. sir, Kung maghimo ka sa pagluib nako, di man eh. Nahibaw ka na sa akong kangilad, ug nahibaw ka na sa akong kaayo, Tisoy. Unya, kung magluib ka, ingunti ka. Di gyud mahitabo nga dili ko mahibaw. Mahibaw gyud ko anak, Tisoy. Ug kung mahibaw na ko, pagkadaghan sa akong gaway nga mo, hipos nimo, Tisoy. sir, Lakip ang imong anino,
musunod sa akong mando. Sir Carpio. Unsa na resulta? Wa ko niya pong Pero, Pero, unsa? may bahad siya kanako. Nan, unsa may nakabot mo ako? Ara, Mubiya ka ba gyud? O di? RJ, may problema ko. oh? Unsa man, Maris? Papahawa o na may sa among giabangan nga bahay. Mau ba? Gamito na sa tag-iya. Problema ko asa ko mupuyo. Lisod ba yung pangitao ng bahay? Dili na problema. Ha? Nga naman. Adto ka mo puyo sa amo. Sa inyo? Para way problema. Unsa man? Uyon ka? Adto ta sa amo puyo? RJ. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.